Morning guys, naibatang ba sa jo upang abris bintana. Kabong sa taghigda day tug day kay nabunga pay klase kimi. Hindi mo to ah. Ang bisita mo to ah. Ang bisita. Ay, sama ikan ini mo dali mi. Madong buntag na tantanan guys, di ay arthritis di ang kiyong. Wala. Hello guys. Hello guys, good morning. Nagdadaro lagi kasi mong Hello Kitty. Manang layman. Kusurangan. Sa guys, padumi datos mong kaila. Ay, punta namin sa ilahang kanding. Namin ito ilang kanding kay dagkeun ba mga bumbay, dagkeun kaliwat. So ni hanjo mi nila dato duha ka buok kay paliwat mi. Sama lagi nga kuan kanang naay amang aalis dan og agamang paraghanan og kuan ron kanding. Di sa mi magkuan og baboy kay gibanghan mis tuwa, grabe sang mahalas tuwa guys. Naganaman og kamahal ag sako. Labang nga wa ba tay tarang nakita. Okay ra na trabaho kanos pa pag-Abril. Ay nata i-finance og tuwa. Tayo man. So ares kanding, mas tong kanding guys kay panglugwadan ra nato. Mamuhi mi guys og mga buhion kana rang alugwadan siya, mga kabaw, baka, mga kanding na. Kaya na agbaboy man gud guys kinahanglan man gud siya kuan nata i-finance. Sabi na ng tuwa. Kaya di man basta mudak og di na taa. Di man basta mudak og di na tuwaan. Na, jag bisa baboy. Malagi konsumo. Ako ba tay mga dagang kita. May kita ginagmay. Igo-igo ra pas mga kinahanglanon. Labi na rong musugod na po na klase. Samot. Duha na yung high school. Nuha na ron. So, tanaw meron guys. Tatos mga kanding. Okay. Mga tanawon. Og kuan. Kanang sakto-sakto rin sa kadagdoon. Unahan. Naman na na. Munikain. Grabe. Girarag 20. Haman ako ban? Tapos tabungan ka mga laki. Adi insa man ni mga badji ni puro. Di sa ipunon kay Bagon mo taser niya. tanaw tabi. Tanaw pa kaw. Buyag Kana gingin daw ah. Kana hanal. Pero ada jud kawan mo anak na sige kawan na nag-action niwang. Kaya di mo kumuhipos kay ang gusto nga. Kaning hybrid? Kini kapastor ni ang binaylo ay tag 20 kilos kada isa. Mao. Kung gusto ka pauli ano mo ning isa karon hybrid jud. Ikaw pa. 5. Ang lunod yan ning ina na ang lunod yan. Kana kani? Kani. Normal Sa mama? May jang balibo? Tum. Okay, kun man ni. Awa di. Sus gino ko abis sa kimi. Na murag tupa. Amo na ko. Mani jahang balibo. Dili masakit nga eh. Acha jud pa kunuan eh, mamatay. Sensitive si Zano. Na kay lagan man eh ang lugwadan ni ana. Diya ugbuwan. Mudagan. Uli. Di man makasilong kay nilugwadan man na stress na aksyon biwang. Di agi jang igsuon nga mo silong sa lubi ni kuan, kay patungod sa lubi ni kuan. Katuloy ko na sa Ranald. Sa pastor Renal. Yung panay pinalit? Inuli ang nasa nagtagkuan. Auto ka nang kibalibay lumibana ka. Chicha nga ila. Nakapalit si pastor na si agi si Manak kuan. Pila ka? Di bumili dyan na bayad kay 37 kilos man kung ganang sa kilo. Morning ko na naman nimo kay maybe do. Kanila ya kani. Yan. Dag si zaman. Karon pud. Puro na si Zabadjera na guys kay gilain man naglaki. Na naman kapilig lakinal. Andagan na imong laki na to no. Naputo ko do. So pili ra na tug usa asan mo ipadeo. Mga isa dia. Sa kabadili na. Sa kabadji. Kani. Abi, dali. Kay arong tanay. Wanay lang badinal mora. Manganakay ko man puro boros man Mabuntis na sila puro. Dagke no. Na. Dili maglutas. Ngi lakatan ko anan, paliwatan. Okay mi. Lami yung tari galing kay mahadlok ta kay sensitive ka adjo. Mo lagi sensitive sa uwan, kandingan lagi jud. Na guys, sensitive lamang ka adjo ni si Zalami unta kaso labing ona. Kara okay naman ri. Ay dito na. 3 months na. Uy, Katangaran eh. unsa man nila yung mga pinurgan nimo?
Purgahan dyan mo kada buwan. Kada buwan jud ay ilang purga. Oo. Kada buwan day purga. Unsa may purga dani? Hoy, masod mo, me. Uy, dali, me. Bilabol. Balbasin. Pwede po daw kuhan. Sud man kami. Balay. Timbangan nimo kung balbasin nimong gamit. Dali. 10 mg per kilo. Ano ni? Naku ka kilo ka pinani. Ang tanaw. Timbangan ka namin. Timbangan. Oh, sige dali na. Kagusa pa. Timbangan. Timbangan. Paming suglay pa. Anak ko ka pino. Paming suglay. Pa. Anad man day pud siya. Lingin na. Lagi buyag. So na ninyo mo sige ko ano, guwapo na. Oh. Kay dagko din na. Kato nindo. Mabito ning kuan sa Dati marahalos ni. Ayun sa man pa kato kana na to. Tanaw wala mag Isa. Tanang inanak ka. Dura ka diwa, dagko naman ang tanaw no guwa ng isa. Pero na. Dagko jud siya. Lami ra pa to. Nagluwat na. Gudit. Di man nila hot doon, aga. Duha ka na painom nila every other day. Isa may nga na. Ha? Bitmin po. Bitpin Pro. Bitpin Pro. Nge. Hehe. Tagaan ko to 50. Salamat. Aguan ba? Sunod. Basig na pa dani. Nge. Saan palitan? Nge. Palitan. Nge. Uy, madugang tagdaghang nge. Kay nga niya. Adto na maslain ang gusto mo. Dami hinadzuan guys. Gusto kang tiguan. Salamat kay Azo. O sa gusto mangita na kanding, di dari ara naghana. Tag 250 a kilo ha. Why hanjo kay di na joy gagaw. Bitaw. Pero nago na hanjo. Bitaw guys. Lami sa kay nay dagko na. Ikag jugos ba lang kanding kay dagko bujak. Pagkapalis. Salamat kay Azo. Pagkapalis alas 3. Oh, sinilong manamo kay luoy lagi. Ari sa me. Salamat kay Azo. Tanakim. The new baby. Hehe, na may bagong alaga guys. Kahanjok pa jud mi. Salamat. Nge. Natin kedua nila. Palit pa jud mi. Duha. Dagko buyag pa no? Makuha na jud ni siya ba mga 10 kilos. Dara may kanding ti dia. Dagko na siya. Diya jud to ikatong usa, paulian na talag 5 kaso mahadlok man ko kay arang ka sensitive ka Azo. Bawal siya mauwanan. Dag na may nga ng lakaw na. Delikado. Me ato na kas imong home, sweet home. Ano? Kimi na tayo ngi bi. Sakto na tos ubos pa. To sa tanggi gamang kulungan ato na sila pasilungon nato. Uy, tapling kani motor ginuko iliakim. Yan ay may bagong alaga guys. Singi-ngi. Ato na kadatos bay. Ha? Okay? Lagi. Dito na di. Ato na tos bay. Uy. Lagi kay mang nuli pa ta. Napay daghan ron. Usap ka sa kanding. Bukas man di mo ko kadaog di. Mapakigas ko na po siya guys. Malas kanding. Sa naman ni ron. Pakikompetensya mapos kanding. Minta nga ni no. Mangita nga ni ba? Sige upat ka buok pa. Ngi. Nag-jogging ko. Sala ka pag jogging. Jogging ko na siya. Kami bit-bit mes kanding na. Mangyo alaga. Mi. Pila ka kilo ka gab? Mga 12 kilos. Mga 12 kilos siguro guys kay buyag man. Mo ilaan sa pa. Ha? Mo apong na sa. Sa narabas ki buloy. Uy, sus, ito na maglaki yun, tanong. Pwede pa na pwede, kaya ma... Hori. Ha? Hukta. Hala, di na guys. Hindi unas. Ni dya. Pwede di kalagan ni Mumi. Ha? Pwede di kalagan ni. Pwede na ka di man ni mo sister. Tanawin taon lagi sa. Anad man hijag hukot. Anad nas tag-ija ba? Na, Kim. Na, kabayan mangingi dazon. Kabayan. Mag-iaway silang tulong, mag-iaway. Hawadi. Pako na pa yan sa mga lakaw.
Tak pa man. Bago pa nilutas, no? Tawa. Udagan si Ja. Pat na yung kanding. Dugangan pa na mo. Urek-urek pa niya sa pod. Ngapitan ninyo guys. Parisa na tag bahug-bahug. Ang kanding. Tanang mi ilugwaja na sila. Hadle kas uwan. Hindi naman ang uwan. Tabuan ang Papa Gabriel darig among lakatan. Lakatan. Tundan. Ta? Kaning hatag ninja. Nasakit na? Angay na lukatun. Angay na lukatun pa. Guwang na kaon naglakatan. Kapit mo limang liki di ay. Guwang na kaadyo. Uy. Dakes buli. Guwang kaadyo. Ngayon sarang kaguwang buyag. Kuan karong hinlo. Itundan mamunga na siguro nahapit ba? Ano? Ngita kasi mga kauban? Kaputod dami sa mga lakatan. Na guys. Diba? Naanami lakatan pahinagon. Alright. Naanami pahinagong lakatan. Ikas amang tinanom. Anira ka kay kawanon pangi ha. Manig amang bagong kuan alaga. Singi-ngi. Isi nagsabod na. Itong badbaran na. Sa. Badbaran. Sabod na mong tiil. Naara ka dali. Ngarili. A few moments later. Laban na po guys. Danapan may naghalabhanon. Sa kaplangana o sa ka basket. Yeah. Kaya uman na po ni. Hala. Mga ako ano nung. Ito na sa papagabal na nabunan sa kuna. Ha? May mga kuhaan. Moga ni. Majo naman guys, makuha-kuhaan yung mga labhanon. Laba pa more. Isa pa? Maging ganun na ba? Oh, anak dyan na. Guys na, lisod po. Di pa sa gadra. Nasawa rin laba. Dito ito. Laundry. Pa, dato pa datos basket pa. Umana po to. Umana po to. Na guys, nag-abot tagamang pilunan o kuan. Labhanon. Nangaman na baka ni. Pwede na siguro ni atang tangan. Pulihan. Papanglaba. Pero kauwanan pa man siguro. Maso entang mabunak pa. Ning init naman hinuon. Saudara rami manabun guys. Sa ato midatos atabay mang waswas. Ako itigwas mas guys. Papagabuli mo itigwan. Abon. Medyo. Ano nagminggo guys no? Ano nagminggo. Kalabano ka naman ha. Munisipyo nagkaroon. Pila. Oh, wow. Pila palagi. Nantay la bandera. Munisipyo pa. Ano lagi? One is pila. Ano ba? Noon. Ano mo din na. Tamang labang bakit na ito. Kung magtapo. Suwa na kapag-uban na ito pati. Tubi. Buli nito. Puti na kilbin. Mapaligid. Sabay na sa mga uniform sa mga bata ba? Laban na mga uniform nila. Ang kapang mga ay, kaya masalipunan na na.
Abangan ka madali. Si. Sabi ba na gram na mo. Puno ang gram. So, dari ya. Hindi. So, nahan sa rin na mo. Umuuwan, magilo. Ay. Bati dong. Kita nila kay guys umay mo bras kay hinlo jud ba? Segan man. Bago kan tibok ko na. Tangi aja pembuluti na pantig. Oh, bilahan kay kado ora ko panti. Kanok ko na akong bugan. Ganado ka jud papagabril mang laba guys. Nanaol. Ganado mang laba. Kasala jay kauban. Ako pitig. Ako na waswas dan yun pa. Ni. Nung tang tao dahil mga nilabhan guys. Ang mga kami ito ulit. Rani. Kaya na pa tayo mga huwag labhan. Sugin daya. Ano guys, nahumanag pang nabon. Sumato namin sa tabay kaya tumida itong mawaswas. Kabirigod na lang jud. Guys, mangwaswas nami. Asa may aha kare? Kare. Nagdala pa oy, sako na. Ako, haro aha. Iug sa. Nakaug ko na to. Tara. Waswas nami guys, ito sa tabay. Mazo lang. Ngay, hindi mahurot agamang tubig dito. So, kaya may mga waswas dari sa bahay, hurot agamang tubig. Wala na may gamitan dito. Panghugasay. At least. Katipid tag tubig ba? Bati dong. Bati. Kaya mga manak kang labanan. Tako pahitiwasan ng ugma. Wala pa itong uban. Tomorrow na naman ang uban. Okay. Hindi na maarang saya dyan. Dari mi guys, agi. Padung atos tabay. Tubos. Adto. Kaya makatang waswas na tadanhin atong mga nilabhan. So ako na magwaswas ron kasi papagabril man mo ng nabun. Nga na, dari sa bahay guys, tinabangan. Di na gazul sa tabay. Pwede ba lubog? Uy! Majo kay di lubog guys ya. Ay, salamat kay di lubog. Tinaw. Kaya tinaw. Kaubas lubog-lubog. Ay, madara. Uy. Madara pa no. Nakakandam. Oo. Sa tawag Gabriel mo magkabo ako mo magwaswas. Ha? Tama pala. Labaguan pa no. Labaguan ka na bun. Kita ko ang.
Mana may kuhan guys, pang waswas. Sa una ka. Mabigat yan sa'yo. Sa aton, mabigat-bigat din. So, nahuman agad mig waswas guys. Namang hay na pagkudan ni kapot sa bahay. Pero makatuo na ni. Kay ugma ka pa yung tiwasan og laba. Ito sa mga basket. Magana makurot tag labunan. Itaw. Di man sa mahurot ng labunan guys. Kada adlaw na amang gazet tay labunan. Lami magazet tong way labunan sa basket kay murag lamis pananaw ba di labad datang o. Nang naisa datang basket labunan kalabad sa o. Yes na. Dara na panghangir. Ay sa ko sa mga labhan. Ting na guys, ting. Ting hi. Dara na panghanger guys kay irong makapo. Mainit, tapos paggawas. Kung mainit ang igawas, kaya nandun init, ulis uman. Panghangir. Mata guys, mut sabun. Bahas kambing. Oy, naman kami. Tugnaw ka? Tugnaw ang kambing. 1. Ito. Magsige na sa saba. Kaya ng 1 man. Hadlok ko na sa mawanan kay sige na sa saba guys kay hadlok na sa mawanan kay bagagdagum baga na ang pagdagum bagagdagum na food hadlok sila mawanan yan hanggang magpakuha na siya. Sana ko hi guys. Dadapod. Manag-hay-hay daga. Sana labunan na pud na kaya man mahinukasan nagkari. Asa na patuon kay hanay ibutang natusod sa mangkamalig. Tuon sa lika. Di na magtutuan ni sudad to. Ngari na pas pagpamilo guys kay na paidanghang pilunon. Abot nag labunan og pilunon. Man. Mad. Lad. Tag. On. Bag. Cat. On. Mat. Ban. Fan. Tan. Ban. Pan. Man. Kani. At. Rat. Fat. Sat. Bat. Mat. Nanti ko iskalahan, di ba? Sige, basa na Tim. Sama ka na rin. Sama na sa sila. O. Practice kaya naman kamao. Kamao na guys. Basa. Guys, hapon tanin zo, nami sinugba. Dapat may lato. Lato ni? Latong dagka no. Dapat may inanan. Hapon guys. Hapon. Kuyas, dalin na mo. Magdengan pa. Hapon tanin zo. Mesa may isda oy. Manganta guys. Ang mga person kay lami ka ag sinugba nga budloy nga dagde. Kaan ako ganit kaan ko na nina. Kan ka gusto buto lagi ma. Tingin. No. Ako hangin. Hang guys. Hangin ito niya. Hangin. Hangin.